Mabasa sa 1 San Timoteo 1:3. Ingon sa gihangyo ko kaninmo nga magpabilin ka sa Epeso samtang moadto ako sa Macedonia. Aron bauran mo ang pipila nga dili sila magpalahig tudlo. Maigsuon aron masayran ninyo nga kining mga sinulat nila ni St. Paul og nila ni St. Jude, ni St. James, ug ni 1 San Pedro ug 1 San Juan, mga instruction guna siya mga igsuon. Ay klaro magyud nabasa na to sa 1 Timoteo 3 nga usbon ako nga aron baruran mo ang pipila nga dili sila magpalahig tudlo. Klaro kay ang instruction ni Paul ngadto ni San Timoteo. Nya dakong kahibugnan ako ang igsuon nga ang misa nagsaulog ta sa kasakit ni Kristo, kung dugoon nga kamatayon niya sa krus. Nya akong kahibugnan nga nganong naay magpakpakpak nya ang pari mapakatawa nya ang kanang bang misa nga hapit na lang pasayawon sa mga gitaris ang manimba nya mo na naka-question jud sa akong galingon ana nya nagpasalamat ko kay natubag yun akong mga pangutana kay nakadebate ko og mga seminarista duha ka buok gyud nga seminarista nga Katoliko gyud nga seminarista nya ako lang gi-question na bahin nga gilimbungan ta sa kanang bagong misa nya kanang nagbugal-bugal na nabilong na ngadto sa mga Romanhon ana nga nagbugal-bugal matud ni Kristo panahon siya gilansang sa krus ningon din sila dili man na mao ang panudlo sa misa. Ang panudlo sa misa mahimayaon mang pagkabanhaw ni Kristo sa krus. Nabato ko, wa ko kalihok, pero nagpasalamat ko kay natubag ang akong pangutana nga mao day nang magsiusayaw, magkomedya ang pare kaya magmalipayon sila nga nabanhaw si Kristo diya sa himayawong pagkabanhaw gikan sa kamatayon diya sa krus.